Mga kapuso, nunod ni nga pila ka adlaw na nga pag-uwan din sa Sugbo adunay dan diya sa may Legazpi. Dakbayan Sugbo ang nahulpa. Atong kumustahon ang latest development dito pinaagi sa live report ni Kapusong Nico Serino. Nick. Yes lan, ani kita karon mahimutang dinhi sa may Dan Legazpi sakop sa Barangay Santo Niño kun usa ka bahin sa kalsada ang nahunlak pasado alas 2 karong hapon. Kining dapit na hitabuan lan, tupad ra gyud siya sa kasamtangan nga gi-construct nga usa ka condominium building ug usa ka commercial establishment dinhi sa Dan Legazpi sa Barangay Santo Niño. Haduol ra ni siya lan sa Basilica Minor del Santo Niño ingon man sa Cebu Metropolitan Cathedral. Pasado alas 2 kuno karong hapon kalit nga nahunlak ang parte sa kalsada dinhi tupad ni ining kural sa gi-construct nga building. Dito higayon di man kuno hinuon kaayo kusog ang uwan tutaligsik lang apan matod sa mga nakadungog dinhi nga kalit lang kuno nga daw miuyog ang yuta og dunay nahunlak na nga parte sa kalsada. Ato mahinabi ni mahigayuna lan kining usa ka security officer sa atbang nga hardware dinhi ni mong establishmento nga nakadungog Sir Mitchell Fat. Maayong hapon, sir. Yes sir, maayong hapon. Base sa aktual sir, nakita na ko dito ko sa L3. Alright. Sa level ni mong building sir niya. Alarma lang ko kay murag na inilinog, so ni alarma ko nanaog ko diretso naghimo kog video para nga mahimo nga prop nga usen hitabo diri sa palibot. Pagtan-aw na ko diya yung napita sir kay naghinay gid sa ka slide. Naghinay kasi ka slide unya nagkadako ang yang slide sir. Dayon naabot man din ito mga city respondents together with the effort of our barangay captain sa Barangay Santo Niño. Wala man magdugay unya hindi hapon sa ato mga police personnel. Dali po kay sila ni rescue, secured ang area gikurdon niya together sa ato mga Bureau of Fire personnel. Sir, kaganiha sa ingon ka dili inanay ang paghunlak sa yuta unsa may mong mahulagway ato. Yes sir, dili magikusog ang kwan bulog sa ulan kay anyway kuan naman to hinay nga flow. Ang problema lang gid ani nga area sir kay bisan gamay ang pagdahili sa ulan dili magud siya ma-drain ang tubig sir. Maporma sa diri nga mahimot ang dagat. Mapundo ang tubig. Mayo na lang gali sir kaganiha walay sakyanan ni agi ni mo kalsadaha, walay pedestrian nga naghulat sa daplin. Super sugo ra po sa kapalaran sir nga wa na po ni agi di ang sakyanan which is naman datoy ni pahuway di ang jeepney diha natulog. Batasan man po na sa mga jeepney driver good sir nga padaplin anang lugar kay labas kayo ang hangin nga gikan sa waterfront gikan sa kuan sir waterfront pero uno hangin diha vice versa so nabatasan sa ato mga driver ug maudto ngana diha mga tulog kay ang hangin kuan kayo maayo na lang kanina maayo ra gyud kayo sa among tan-aw gyud igo ra gyud siyang labot sa eskina in town nalusno na gina diha sir. Salamat sir sa inyo pod nga establishmento ning pa-evacuate pod mo na nirado kay naman gid mo sa atbang sir. ASAP sir, hasta RCBC. Kami tanan pulawat together sa advice sa among manager together with sa safety po namo dire panigurado sa tanan. Daghang kay salamat atong nakauban karong hapon na Mitchell Fat, security officer makapuso sa atbang nga hardware ning maong establishmento. Ato na ipakita karong mga orasa kapusong alan. Thank you sir sa pag-uban kanamo. Pag-uhay lang naabot dinhi sa lugar si acting Mayor Raymond Garcia. Nag-inspeksyon ni siya karon sa area. Kini ka istorya inyo makita si engineer dakay ni siya sa contractor ning maong proyekto. O kauban sab niya si Kapitan Lulu Ramirez sa Barangay Santo Niño nagpakisayod ang Vice Mayor kung unsay mga lakang himuon ug unsay sinugdanan unsay nakaingon sa mong pagkahunlak sa yuta dinhi ning maong bahin sa Legazpi Street ug unsay mga lakang nga himuon unya sa mga nagtrabaho nini. Kato mabantayan kapusong alan nga gisugdan na pagtrabaho sa mga personnel kining maong bahin sa kalsada gisirad-an na gani kining parte sa Legazpi Street og sa tupad nga mga karsada ini aron ma-secure aron di sa basudlan og mga tao ingon man mga sakyanan. So maobsab ni ang gilauman sa atong mga opisyales nga maka-create gyud ni og bugat-bugat nga dagan sa trapiko dinhing dapita sa downtown area karong mga orasa labi nga peak hours tungod kay ubay-ubay nga makadalanan labi na gyud dinhi partikular sa
Legazpi Street ang gisirad-an ning mga higayuna gumikan sa pagkahunlak ni ining parte sa yuta. Padayon ang pagtrabaho ni mga higayuna og pag-cordon off pod sa area aron masiguro nga walay mga tawo mga kaso dinhi og ma-secure kining mga lugar. Doon na sa mga sakop sa kapulisan og mga tanod gikan sa Barangay Santo Niño nga naka-deploy dinhi aron masiguro ang kaluwasan sa tanan taliwa ni mong panghitabo. Mao kanang latest gikan dinhi sa Legazpi Street sa downtown area lan. Ako lang klaro hono sa mga posibilidad kining pagkahulpa sa yuta diha, posible bang gumikan sa deep excavation or gilantaw basad nila nga posibleng adunay sinkhole diha napita? Sa pagkakaroon wa pa gyud official nga confirmation kung unsa gyud nakaingon ni adtong maong ning pagkahulpa sa yuta. Kini pa ang gisuta karon gi-assess karon sa mga engineers ning nagtukod sa maong construction site, ingon man sa mga opisyalis sa dakbayan ubay-ubay na ang mi-inspeksyon ning maong lugar lang. Ila lang gustong ipaniguro lan nga ang kaluwasan sa tanan dili masudan og mga tawo ug syempre di gyud masudan og mga sakyanan kining maong dapit ug matrabaho sab kini gilayon aron nga ma-ensure ang safety sa kadaghanan taliwa nining maong panghitabo. Okay, daghang salamat Nico Serino.